Maayong buntag kanimo ma'am ug maayong buntag pud sa suking tigpaminaw sa straight to the point DXDCRMN. Salamat kay Ma'am Karina for today, ma'am. Naghisgot ta og kahimtang sa atong mga kabataan, ma'am, as a picture no kung unsag yun ang tinuod nga nahitabo karon, labi na realidad yun ni matag adlaw at kahibaw unsay nahitabo sa atong mga kabataan. Ang DepEd National doon na sila record na 70 cases or incidents, ma'am, sa mga within the campuses no. Sa ato sa Davao City, ma'am, unsay hawid ninyo nga record diha, ma'am? Recent record. Okay ma'am. Kini amo ang record sa Talikala. Is Talikala lang gyud ni nga amo ang kini amo ang giatiman base sa amo ang case management nga kuan kanang program. Okay. Yes, ma'am. Sure, ma'am. Opo. All right. Go ahead, ma'am. So, kuan kining sa amo ang data karon ma'am, doon na mi 11 cases nga child sexual abuse. Ang edad ni ini 9-year-old to 16 years old. 9 to 16, okay? Kana nga kaso, ma'am, Davao City lang, and then kana pod na ihap is within the campus, within the school? Correct? Opo, ma'am. Kining po, hanayin ka po, puro gid ni sila nag-eskwela. Okay. Oo. Unsa nga matang, ma'am, sa pangabuso sexual ang ilang na-experience? Yes, sexual abuse yun, ma'am, rape. Okay. Kunya, kining 11 kabuok nga child, gitawag man yun na mo sexual abuse, 11 lang yun ni. Anya, napan ni kaso nga trafficking, child trafficking o kining online sexual abuse ni upat ka bata. So doon na may cases karon nga gihandle actively 15 cases. Okay. Mo focus ta karon, ma'am, sa sexual abuse. Unsay para lang makahibaw pod ang gidikanan, ma'am, nga naaday ani no unsay nahitabo. Asa nahitabo, ma'am, paunsa nga naabusaran kining mga bataan eh? Okay, so kuan ang base sa amo ang record, ma'am, base sa amo ang kini panag-istorya sa mga bata o mismo ang kini adult nga nagdala diri sa amo nahitabo mismo sulod sa panimalay. Unya so ang perpetrator ani papa, uncle, relatives na may isa nga case nga boyfriend. So kuan kasagaran gyud aning 11 kuan gyud relatives dunay kuan so incest rate. All right. Oo, so sulod gyud ay mismo sa mga parinti. Ang kinikod, ma'am, doon na po yung mga unsa ni kini amo ang ginaatiman karon na apoy mga online nga kuan dili online kini unsa ni ongoing nga kuan cases nga naana sa korte. Kunya ang uban wala gyud magpa-blatter kay kana lagi ulaw daw kay unsa ni pamilya man ang unsa ni kanang perpetrator. So ang the rest ani wala na blatter, ang the rest aning 11 cases is sila lang kabuk ang naa sa court, active in court. Kay sa Talikala, ma'am, ang amuag yung unang buhaton pag mudul sila diri sa amua, unahon gyud na mo og kuan kanang process ang biktima. Para katong mabalik bitaw ang respeto niya sa iyang kaugalingon. Correct. Kay kung kuan dayon na mo kanang like for example ang uban ng good i-file ang case tapos kuan kanang i-add sa court. Unya ang tama man na siya nga process pero ang magdesisyon gihapon ani ang family ug ang bata. Pero sa Talikala katugid ang unang i-prepare sa ang bata para ready pag atubang niya sa kaso sa korte, ready siya. Okay, sige po. So kanay mga psychological nga amo ang intervention kanang atimangon pud ang bata nga mga psychological unsa ni kining intervention like for example kanang mga psychosocial therapy niya nga kuan na i-prepare niya gyud ihang kaugalingon mao gyud nang amo ma'am. Yes, ma'am. Ang ato din himo naghisgot because we want to prevent no dito na to gusto nga dugangan ang 11 nga kaso dinhi sa Davao City, ma'am. Onya wa pa day apil diha ang naa sa Davao region no ug syempre as a whole as a country. Ma'am Karina, unsa may angay hinumduman sa mga ginikanan, ma'am, nga naaman di ay diha sagad sa sulod mismo sa Pinoy-anan or sulod sa mga paryente lang nahitabo, ma'am, ang kining mga sexual abuse sa mga kabataan, ma'am. Ang atong strong reminder, ma'am, sa mga parents na minaw karon. Okay, ma'am, sa ako
kay kining parents man gyud permi ang unsa ni kining dumbulon. No, in the life man good nga tama man na parents, pero in the life nga dili makaprotekta ang parents. Remember ta nga ang Pilipinas signatory siya sa United Nations Convention on the Rights of the Child. Ika-31 country ang Pilipinas. So therefore, kung in the life nga dili makaprotekta ang parents, the government should protect, the government should kuan kanang og mga action lakang para maprotektahan ang mga bata. Kay kuan man siya, state obligation man siya, ma'am. Kay kuan man kini ang parents ani tingali wala siya kahibalo unsa ang mga balaod unsa ang mga pwede buhaton kay istoryahan man ni. Remember ang kung balaod yun na dili yun na ikanunong yun siya. So siguro wala sila kahibalo nga dunay balaod nga mo kuan sa ilaha mo arrest mo ini or pwede ra ka nang istoryahan ulaw, number 1 ulaw na siya. So kung din i-post nga the government should kuan take actions on this. Kay kuan ka ng ang parents dili ka protekta so kinsa man ang next. Di ba government? Kay state obligation man. Okay. So, apilo ng ang parents, apilo ng parents o kanang kuan gyud, kanang file o case. Kasi naman kung unsa ni number 1 perpetrator, no? So, i-kuan gyud, i-popularize ang kining kuan, child sexual abuse prevention. No? Labi pa diri sa region kay pinakataas, kay open man gyud nga naghihisgutan gyud. No? Yes, so, siguro, come out ang mga kuan kanang mga victim survivors tungod kay dunay mga tao nga willing maminaw sa ilaha kay dili sila ma-discriminate, dili sila stigma, walay victim blaming. So mo nga kami mismo sa Talikala as kanang kuan kanang train nga sa child sexual abuse prevention, wala na mo ginabuhat karon nga kuan kining unsa ni naginaadto na mo sa eskwelahan, sa community. Unsa raman ni NGO raman pud ni nga gamay man ni NGO dili na mo sakop ang amo ang tanan. Pero mag-good mo take action gid ang unsa ni government labi pa ang DepEd. All right. No, diri sa Davao na himo na kuan kanang unsa ni mahimo nga module. Okay. Na ang kining kuan child sexual abuse labi pa kining unsa ni kining data kaning forma sa sexual abuse i-incorporate dito sa mga subject. Para dili mismo maedukar ang babae lang. Ang mga batang lalaki po ma-educate po aning unsa ni kining forma sa child sexual abuse prevention. All right. Sige po. So Davao na nahimo nga kuan module ni ini kay sige na mo kuan kanang unsa ni kining popularize aning child sexual abuse. There is in fairness naman there is sa kuan so there is sa division sa Davao City. Yes, ma'am. Naay ko ang module ni ini wala lang ko kahibalo kung kuan ba ka nang kuan na ba na implement na ba. Kaya for example ang data sa kuan Davao City mismo pwede na siya gamiton dito sa kuan ka data sa sexual abuse pwede niya gamitin incorporate dito sa unsa nga subject. All right. So, sige po. Kana ang kuan ma'am kana ang amo ang naa sa NGO. Okay, sige ma'am, salamat kaayo ma'am. Opo. Oo, so government should take large part no of the pie nga. Kinahanglan yun na i-implement yun ning mga butangan ni. Signa po, bago lang tayo nag-Children's Month, whole month of kuan children, at whole month of November. Dapat, appeal na siya sa kuan ka nang i-appeal sa mga issue nga inahisgutan sa mga bata. So, top priority ang protection sa mga kabataan, Ma'am Karina, no? Nga murag na wala kay nahatagan og pagtagad sa gobyerno and hinaot ng mga taga-gobyerno na minaw karon. Barangay level man, city level, national, provincial level, hinaot na tutukan nato ni, no? Sa mga naminaw karon. Ma'am Karina, salamat kaayo ma'am sa data nga imong yatag namo karong buntag and until next time, ma'am. Partner mi ninyo, ma'am, aning atong pagduso no proteksyon sa mga kabataan. Thank you, ma'am. Yes, ma'am. Dahan salamat, ma'am. Salamat kay Ma'am Karina Sahonia, Talikala Program Coordinator, mga kasama.